kanimo. Aduna akong tuman, ang kabubuton mo. Inabuhi ko ang pulong mo. Ang akong ikasulti, nagapasalamat kami uban sa ako ang kauban, Ma'am Lendy Cadiz. Salamat uban usab sa mga ginikanan sa Sinalayan, sa inyong paghatag og mga panalangin alang sa mga kabataan og usa ka rare ni nga mga kahigayunan sa alang sa mga kabataan tungod sa kalayo sa lugar nga Sinalayan unya kadaot pag sa dalan panagsaragid kaayo ang makaabot didto nga mga magadala sa mga hinabang o panalangin alang sa mga kabataan. So actually ang Sinalayan Mobile Station 5 years pa lang siya o karong just last year gitukuran sa atong mayor Asina Piwerbas ang Sinalayan og usa ka building diin mao na ang ginaokupar karon sa ato ang mga kabataan uban sa ako ang kauban nga maestra ug dako kaayo ang among pasalamat nga kaninyo sa tanan nga nagalangkob sa Division Federated PTA sa inyong gihimo nga feeding program ug outreach karong adlaw. Kami nagapasalamat na kaninyo nga ang Sinalayan usa ka nahimong mga beneficiary sa inyong mga buluhaton ug ang Ginoo nay magabalos kana kaninyo tungod sa aduna tay mga maayong buhat dinhi sa kalibutan. Aduna raon niya nay balos gikan sa atong buhi nga Dios. Busa ako ang mga pagpasalamat in behalf sa ako ang mga kauban bisan pa sa amo ang main nga school nga Bulacau Integrated School nga nagapaabot kami sa pagpasalamat nga kaninyo ug ang Ginoo mao'y magkapanalangin nga kaninyo 100-folds sa inyo ang gihatag alang sa mga kabataan sa Sinalayan ug kani ang inyong ubos nga isuon Lady Pastor Sonia Kamingkitan sa ka magtutudlo sa Sinalayan Mobile Station. Daghan kaayong salamat. Og alang usab sa amo ang mga pagpasalamat sa mga nianhi diri karon si Pastor Noel Lavinia. Actually atong Sunday dinhi siya sa simbahan para sa pagpersonal pagpaabot sa inyong katuyuan. Ato ang District 2 President si Sir Romulo Shoko, ang ato ang District 3 President ug si Mr. Amplayo, ang ato ang District 9 sa Lumbo ug bisan pa kang Ma'am Libante ug usab kang Doktora Toledano ug usab kang Sir Glenn nga Dinunong sa District 5 ug usab kang Mr. Pacris, ang ato ang District 7 President o kang Mr. John Ray Serrano, ang ato ang District 6 President o usab sa John Daps TV. Daghang kaayong salamat ug sa tanan-tanan nga nagalangkob ini kang Mr. Ronnie Jr. Parami og daghan kaayong salamat ang atong GPTA President sa District 10. Daghan kaayong salamat nga na kaninyo ug ang Ginoo magapanalangin nga na kaninyo. Daghan kaayong salamat.